RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among ituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Jane. 24 anyos, minyo og may usa ka anak. Taga San Vicente, Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anxiety. Niagi manggod ko og traumatic experience ni atong 2013. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nagabian hinoon kog pauli kay nag-uti pa ko da. Mingaw na baya ang dahan paingon sa amo. Hala, kisa man galit ni agbay na ko. Kalma lang ha. Padayon na sa pagdakaw o kinahinayan sa paghubuak ng mga alas. Unsa? Sige. Kaya nagtiyo na yung ako kutsilyo sa iyong kilid. Singkit ka niya ron na puslok yung tiyan mo. Maluoy ka. Ayaw yung taon. Madali na. Buwan na yung mga lahas mintas o ako ng tao. Oo. Ay, alam ko kung saan. Basta rin lo, pila. Oo. Ginoo ko. Oo, nanang tanan. Ya, binay mo bag. Sir, ayaw na nag-i-apel akong bag. Kaya na ako mga importanteng ID at mga documents din eh. Ay, sir, ayaw. Ayaw lagi doso ako si Leo. Kala ba? Sige. Diara. Nagdabong iti ako. Sige. Diara, sir. Kaya ano na yan, naglakam ni palayo na ako. Gusto ko mo singgit. Pandili ko magkahimo. Ginoo ko. Nangurog ang kakulapon ko. Mudagan ko. Matabang. Dili na ako mapugan ng akong pagpangurog. Nahilo ko mabas gisundan mo ko itong lalaki ha. Kalma lang, Jane. Ay, pagpadasi mong ibati. Kayo'y makatabang ni mo diha sa mong boarding house. Kalma lang. Ang akong mga butang. Ay, naunsa. Yung kabalaki ang mga butang, day. Makita pa na ni mo pag-usap. Pasalamat lang ka nga wa ka maunsa. Wa ka unsa as tulisan.
Lisod man gyud ko katog. Dili man gyud ko malimot sa nahitabo. Unsa ba ako buhaton ini? Gabi nga gitulis di ay ka. Wa ka magpa-blatter? Wa na moabot sa ako na una, Amy. Tungod sa akong kahadlok. O okay na ko nga, wa na ang akong mga butang. Ngako lang karon ba? Kining akong gibati. Dili man ko makakontrol. Nagkurog pa bitaw ko ay. Padoktor na lang tana. Kasi may tambal para pakalman nimo. Ha? Nagpa-doktor gyud ko ato. Usa ka general doctor. Iron supplement lang ang giresita niya nako aron kuno ko makatog. Pakanon kog apple og paimnon ko og gatas. Apan dun ay time gyud gihapon nga dili ko makatog. Stress og guol kaayo ko og wa gyud mawa nako ang kahadlok. Maong nibalhin gyud ko og puyo. Apan dili gihapon ko malimot sa maong panghitabo. 2019, nagpa-check up na ko og usa ka psychiatrist. Unya, Kining imong gibati, mo na gitawag og schizophrenia. unsa man na siya, Dok? Delikado ba? Medyo serious mental health condition kini siya nga maka-affect sa imong pangunahuna, sa imong bation, ug sa imong mga lihok ug buhaton. Posibleng moresulta kini in a mix of hallucinations, delusions, and disorganized thinking and behavior. Mao gyud, Dok. Maong tabangi taon ko, Dok. May iresita ko namang tambal. Half tab lang ang tumaraini. Kanang padaw na kamatog, okay? Pangpakalma ni sa imong unahuna. Thank you, Dok. Unya, unsa naman? Kumusta namang pamati nimo, ha? Niarang-arang na siya, ma. Makatuog na gyud ko. Pero dili unta ko gusto mga madependent ko sa tambal. Unsa? Kay gisuwayan po nako mga dili na mo tumal. Hapan dili man gyud ko makatuog. Oo, ayaw lang usag undang nga nagtumar. Pintras di pa nimo kaya. Mahadlok man sad ko nga magsigig tumar og tambal, ma. Kay basig madaot sad ang akong kidney ani. Pwede na iresita si imong doktor oy kung makadaot pa na nimo. Og, Jane, tabangi sa bang imong kaugalingon, day. Ayaw pasag din imong kaugalingon ba? Ikaw ra gyud makatabang ang imong gipati. Ma. Lain na gyud ang akong gipati. Magsuka naman ko mabuntag ining mata nako. Tungod tingali ni sa tambal nga akong gitumar. Wa tingali ko makauyon.
Suwayan ako og pa-check up og laing psychiatrist. Aron mailisan kining akong tambal. Anxiety na kining imong gibati. May anxiety na ko, Dok. Ginisitahan ko sa psychiatrist doctor og tambal nga antidepressant. Apan, makatuog na hinuon kog maayo. Naglisod na gyud hinuon kog maayo kay dependent ako sa tambal. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Nag-agi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatug. Ang findings sa unang psychiatrist nga akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man kining sakita? Ang ikaduha sad nga psychiatrist nga akong giduol, anxiety ang iyang findings. Maura ba ni silang duha? Ikaduhang pangutana. Girisitahan ko og tambal sa doktor. Half tab para pakalma sa akong huna-huna aron ko makatug. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay dili naman sad ko makatug og dili ko katumar? Ikatulong pangutana. Magnusiya naman ko matagbuntag inigmata nako. Tungod ba kini sa tambal? Unsao man ako sa paghinay-hinay og undang og tumar sa tambal? Ikaupat og katapusang pangutana. Mabalik pa kaha sa normal ang akong katuog, Dok? Dili sad ka ako madaot ini, nga 2019 pa ko nag-start og tumar ini hangtod karon. Tinuod ba nga delikado kung magsalig og tambal para katuog? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini akong suliran. Anyan na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usama na ko ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran. Official Writers Page o diba sa mong buwatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never allow temporary struggles to steal your lasting hope, according to Father Aloy. Never allow temporary struggles to steal your lasting hope. Yung tamang puwas paglaom. Ang kana kunong success is 75%. Do not give up. Gamay rin ng luck, og talent, og help with other people, but do not give up. Napag-asa. So, ang atong matatampo ko ng alawa, si Jane, 24 years old, taga San Vicente, Liluan, Cebu. Na siya'y minyo siya, na siya usa ka anak. May tagaliluan itong kahila. Musta naman na yung manghimo dahil mga masi. Masi. Musta mga paradyang pamilya diya sa Kabadyangan. Taga NA shooting range sa Garing Konsolasyon. Bugay-dugay sa kuha kabalik dada. Musta naman si Susan Mayol, Romeo B. Mayol, nga nasa Argao ng Puyo ko, no? Si Nikki, si Nina, si Ariel, si Ralph Campo. Mga Baraga family diya sa Lawaan 1, Talisay City. Si Ernie, si Celine, si Arnie, si Neon, Erlyn, Arian, Christian, o Denver. Bright Century Hardware. Pero meron kong palit og lansang yun. Lipata ng Lanilya. Sahay, dugay ko matagad. Sige lang. Gingging sa Limbot. Rosalyn Ulan-Ulan. Maricar Makapas. Chow Hang Nissan Monsur. Mauna na may listahan ako diriya. Mga taga asa ni uban inupakan. Musta naman si Winnie Baltunado. Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Marian Siliuna Marquez Veloso, si Gary Veloso. Musta naman mo diya? Mga Nabasquez o Sando family diya sa Pirilos Karkar.
Kaya ng uban, sulod na lamang po. Okay. So, going back to our sender, si Jane. Unang pangutana, nagsige ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatulog. Ang paning sa unang psychiatrist na akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man ning sakita. Ay kaduha sa mga psychiatrist sa akong giduol, anxiety ang iyang finding. Mora ba ni silang duha? Lahi kayo ng schizophrenia. Schizophrenia is medyo the end of the road. More psychosis ni siya. Ang anxiety is a milder form of psychiatric problem, no? Ang schizophrenia is characterized by hallucinations, delusions, disorganized speech, disorganized behavior, and will last for more than 6 months. Nani siya mga grandiose delusions, bizarre nga behavior, grabe ning schizophrenia. Para makaibalo mo, mauna yung mga taong mitakita, suroy dia sa kulon, na magdag garbage, makaon ng garbage, o na mga chronic schizophrenic patients. But the fact nga nagkasulat ka ni Jane, I don't think so nga schizophrenia. Anxiety sa normal occurrence sa itong kinabuhi. Walay tao makapanghambog nga dili siya mag-anxiety. Just like ang walay tao makapanghambog nga dili siya mag-depression. It's like happiness. If you're happy, there's a valid reason, ma-happy ta. If there is a valid reason, ma-depress ta. So kano sa man ang anxiety o depression, mahimong disorder or alarming. Kung atong anxiety o depression, makaapekto na sa atong activities of daily living. So I don't think so schizophrenia. Wa man ka mag-hallucination. Kaning 5 senses na to, touch, seeing, hearing, gustatory o olfactory. Wa man ka kaniana, di man ka kakita ang tao nga wa diha. O di man ka makabating magsuti-suti sa gabay tawas mong dool. I don't think so. Kaduang pangutana, grisitahan kong tambal sa doktor antipsychotic o lansapin. O daghan ka half tablet para makalma sa akong una-una aron makatulog ko. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay di man sab ko makatulog o di ko katumar. Ang ulansapin is na typical antipsychotic major tranquilizer, neuroleptic medication. Usa sa epekto sa toras at ulansapin is siya anti-dopamine. Kining dopamine manggod is a happy hormone sa atong lawas nga kung sobra kadaghan o nang manifestag signs and symptoms the same as that of a psychotic patient. Mo na nga mga shabu user, mura na siya mga schizophrenic, itaas siya dopamine level kay dopaminergic man ang shabu. But sometimes, ang problema lang ang anxiety, I can use this also for anti-anxiety medication but lower dose. 10 mg ang imo, half tablet, 5 mg, kuan pa na siya, dili pa rin siya ingog taas nga dosage, no? So, mahalon ba yung ulansapin? So, kung innovator drug mo, tag 300 per tablet ni siya. Kung generic, nasa less than 50 noon. No? So, mauna ang imong tambal. Kan tulong pangutana, magnosya naman kung matag-buntag inigmata nako. Tungod ba ni sa tambal, antay sa gutik o lansapin? Sa man nako, pag hinay-hinay undang tumal sa tambal, ang usa sa mga side effect, adverse effect sa ulansapin or ini antipsychotic is kining sobra katulog lagi unya kanang uban mag-extract maramidal signs and symptoms, maglaway, magkurug-kurug, nya murag kasukaon, sumo na imong gibati. Ang among pagpunta na ni tagaan na mo siya anticholinergic kanang piperidine or akidin mo na among ihatag sa pasyente para mawa ning giingon nimo adverse effect ng murag kag kasukaon, magduog-duog, uban magkurug-kurug, paglakaw dili ka tarong, sumana expected sa defect sa mga tambal like ulansapin. Kung saan man pag-undang ang tambal, magdepende na siya imong level of improvement ug sa imong attending doctor, no? Tagaliluan raman ka Jane, no? Ay doon na to kinsang psychiatrist nimo kay naman po yung nagpractice yung psychiatrist sa konsulasyon ibalo ko naapod sa Mandawi o di sa Cebu City daghan. So, depende na niya sa discretion sa imong attending psychiatrist. Di lang po ko manglabot sa yung dosage kay nabag may gitawag og professional ethics, no? But kining ulan sa pinindot na siya nga tambal mahalon magani pero magdepende lagi pod sa dosage o frequency pag-inom. Kano sa mahundang, isod ni siya tubagon sa ka doktor, sa ka psychiatrist, kaya nga kung tubag niya ni, magdepende sa level of improvement. Sa imong compliance, o sa imong mga aktibidades nga dili ka pirming ma-expose sa stress. Ikaw pa ito katapusang pangutana, mabalik pa kaha sa normal ang akong katulog, dok, di ba sab kaha kong madaot ining
2019 pa ko mag-start ug tumar ini hangtod karon tinuod bang delikadong magsalig ug tambal para katulog kini nga ulan sa pin makapatulog yung kanani pero anti-dopamine siya kung ang imong problema tulog wala kay hallucination wala kay delusion wala kay mga psychotic symptoms I recommend other medications naman tay mga Stelnox na tay mga benzodiazepines no kung tulog lang ni imong problema but kung naa na kay hallucinations o delusions, kinala lang tag antipsychotic. So, depende na sa discretion sa imong doktor. Daga man pamagi, makatulog ka. Bisag di kami nung tambal. You take a lukewarm bath, you drink milk, kaya naman na yung milk tryptophan, one of the essential amino acids yung maka-induce og sleep. O niya, make your eyes tired during the night. Magbasa ka or mutanaw TV or whatever nga matired ang imong eyes. Ayaw pag sige lang limbag-limbag diya nya di ka kato get up and read books or watch TVs para nga matarding. Do not drink coffee kay the more kan dili makatulog. But instead, I repeat, you drink milk. Alright, so now nakasabot ka Jane, sa imong explicar nimo da sa San Vicente Liloan Cebu. Dikantag kaila da sa Liloan, Ubay Liloan. Musta na ba si Dr. Sim Ginocor? Kumigo ni nga na sa Ubay. Kauban ako sa Lions, akong big brother. Alright, so nga to sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Naglabi na mo ka, Jin, diya sa San Vicente, Liloan, Cebu. Ako si Dr. Rini Obra, no? Liloan, Cebu, kinabi po Liloan, Southern Leyte, no? Musta naman dahil si Nestor Cuscos diya sa Liloan, Southern Leyte. Muanhan niya maya, karong June po, overnight niya sa imong beach resort diya sa Liloan, Southern Leyte. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Dagang salamat o maayong